Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, wala gayud kitay lain nga taguanan aron ang atong kinabuhi aduna gayoy kasiguruhan. Dunay safety nga kinabuhi ug malikay kita sa tanang kadaot sa atong kinabuhi. Mao ra gayud ang Ginoo igsoon. Salmo 32 bersikulo 7. Ikaw ang taguanan ko o gilikay mo ako sa kadaot. Awitan ko ang imong pagluwas kanako kay gipanalipdan mo man ako. Igsoon wala gid kitay lain nga taguanan sa atong kinabuhi aron adunay kasiguruhan ang atong kinabuhi. Kay kung bisan asa kita motago apan kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili gid kita mahimo nga safety sa atong kinabuhi. Gubot gayud gihapon ang atong kinabuhi igsoon. Apan kung ang atong kinabuhi nahiusa ngadto sa Ginoo, aduna gayud kitay maayo nga kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga wala gayoy lain nga muluwas kanato sa tanan nga mga gapos sa atong kinabuhi, sa tanan nga mga problema sa atong kinabuhi. Mao ra gayud ang Ginoo. Atong isalig ang tanan ngadto kaniya igsoon. Atong hinumduman sa kanunay nga siya manalipod kanato. Wala kitay laing sandiganan, wala kitay laing taguanan, kundi ang Ginoo lang gayon. God bless sa tanan.